Kini atong latest weather update, Tuesday, August 3, 2021. Padayon natong gi-monitor ang duha ka tropical depression naa sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang usa naa sa 3,245 kilometro sa may silangan amihanan silangan ng extreme northern Luzon. Ug ang ikaduha naa sa 920 kilometro sa may kasadpan ng extreme northern Luzon. Ug so far dili kini makasulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang ang low pressure area na sa gawas sa atong PER na gilayon sa 615 kilometro sa may amihanan ng extreme northern Luzon. Ug padayon kining gi-enhance ang habagat or southwest monsoon na nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw.